May tarog na si Mr. C, kaya rin makautang-utang po karon. Yay! Sakto! Makautang ko ni Mr. C ron. Ako nga rin yun. Uy, maayong hapon dira Mr. C. Oh, may hapon lamon. Unsa imo toyo? Nyari man ko Mr. C ba kay mautang na talaga ko pila ako utang nimo. Imo utang. Oh. Imo utang 49,000 daghan kaayo. Sakto kayo Mr. C. Nyari man ko kay ako na lang naisirado 50 ang akong utang nimo kay para dili na bungkig. Sirado. Manguha ko nimo sa kalibo. Uwang ka sa kalibo. Sige lamon. Pag ikaw lamon dili nimo ko ako bayran. Tatawag di ka pulis, papriso ta ka. Oo, ay problema na Mr. C. O sige lamon, butang nako manok kuha ko sa kalibo. Sige Mr. C, sige. Maguwat ako area. O sige lamon. Sige. Yes! Sakto! Makahuam ni ko Mr. C og sa kalibuan ni. Na lagi ko'y bantayan sa luto. Many hours later. Ho, ho, ho. May taong napatungod ka na ko. Wa sa kibaw. Inaaro ko siyang tungod. Ako ni siyang sungugon. May nangitsit. Wala may tao. Mao pa'y may problema. Mao pa'y maginisog. Tingog karon sa usa ka agda. Sakto. Ako ning amiguhon. Yung mao ni makatabang sa ako ang problema. Ug makasulbad sa ako ang mga utang. Ako ning pangayo ang numero. Iingon sila. Ug mahayo og numero sa agda. Magawas jud na. Wow. Makadaog na jud sa luto. Migo, dako kayo may problema. Naabak ko batabang. Oo. Sakto kayo kay makatabang jud kanako. Kaniligin daghang kong problema. Nya, ngay sa ko pasalamat nimo kay naking amigo kanako. Ho, ho, ho. Mao ba? Sige, sulti ko para matabangan ti ko. Ang ako raman lang unta amigo ba. Maayon ta ko nimo og numero sa loto. Di aron makadaog pud taon ko eh. Di aron masulbad nako akong mga problema. Maura din na. May problema. Ha, ha, ha. Maayon noon, amigo. Salamat niya kay andam gi ka motabang sa kuha. Sige, sige. Sige ha. Sige, mabalhin sa ko diha. Mabalhin ko pisto kay nag-listod naman ko. Sige amigo. Salamat kayo ha. Pero doon na pa. Unsa man ako pagdawat sa numero nga hindi man ti ka makita? Ay, paghuwag po di hapon. Nanian ba ni mo? Oh, sila mo na ako nakita. Siya raw sa nagyaw-yaw. Nabuang siya kay daghan siya utang sa ako. Ako ni siya duulon. Oy, lamon. Ikaw tago-tago abi kay daghan ka utang ako. Ikaw yaw-yaw usa buang ka. Mr. C, wala ti ka tago eh. Nyari ko kay aron makitabi sa akong amigo. Amigo. Kinsay mo amigo? Ako amigo ba? Akong amigo nga agta. Ikaw lamon, ayaw pa buang-buang. Basin gusto ka, ipaprisote ka sa imo utang daghan kaayo. Ayaw sa Mr. C. Bayran mati ka. Paghuwat lang Sara kay ako sa ning humanon akong tabi sa ako ang amigo. Paghuwat lang sa. Amigo, asa naman to akong ipangayo ng mga numero eh? Ihatag na kay napaabot na si Mr. C. Mr. C, paabot lang sa ha, kadiyot lang. Dara ko ni ko, nagpakita na ko. Ha! Unsa man na itlog? Dilitan ni ko. Dilitan itlog, lagay taon eh.
Unsa na, dako tao lamon. Ako hadlok ana lamon. Bahala ka diha lamon. Unsa may nahitabo nimo nga gabahag ka naman lang? Mo gani, udan ni nagtayag luto. Maunir sultan ako si tayag luto. Gabahag na lang! Ni!